Sa kung giyawit nga siya kung sa pagpaubos, nagdala o pagtubos, alang ka nato na walay paglaong. Diyos puno sa grasya, nagbiya sa tanan, nanao, ibawi sa kalag. Sa iba, ma-picture out na ito ba nga ang Ginoo sa dinis sa kalibutan, wala siya laing pumili pagluwas na ito. Kasama gusto itong ginikanan, naghago sila para silahang mga anak. So, papil ni mo nga unsa gi kakapilangga. Sa Santiago 3, Kapitulo 3, medyo personal siya. Pinag-isgot siya o kining dila. Na ang dila daw, sama daw sa usa ka kalayo. Gamay lang siya nga party sa lawas, pero makasunog siya sa tibuok lasang. Kunya, once nga masunog ang tibuok lasang, daghan ang damage. I-emphasize diha nga sa atoang lawas, sa tanang bahin sa atoang lawas, ang dila maoy kusog kayo maka-influensya. Sa first part sa Mount Chapter, i-emphasize nga ang dila di ay naa siya gahom. Naa siya gahom nga mo influence o makapausab sa imong environment. No? Ang delikado pag yun kung makapasunog. Kanya sa tunga-tunga, gitumbok niya nga asa man ni siya magikan ngano nga makapasunog man ang dila. So diha sa middle part sa chapter 3, giingon diya na nga tungod sa kasina o espiritu nga sa pagkabahin. So mao na siya hinungdan ngano nga ang dila nakaproduce siya o trahedya o nakaproduce siya o kanang gitawag nato og damage tungod di ay sulod sa imong kasing-kasing na ang kasina o espiritu sa pagkabahin. But pasabot nga nasina ka and then mo create ka og pagkabahin. So mo na siya tendency nga ang dila nakahimo di ana. Nya gimo pag di ana nga dili mahitabo sa usa ka tuburan nga duha ka taste sa tubig ang gawas, parat or tamis. So kung ang usa ka tuburan isa ra gina ka tubig, kung parat siya, parat. Kung tamis siya, tamis. Mana siya. So ang ato aning pagkatao diha sa atong kasing-kasing, kung unsa ang migawas sa imong hapot pasabot, mao kana ang imong pagkatao. Kunya sa last part sa mga chapter, diskutan niya na nga ang makapahimo nga ang dila mahimo siya nga kontrolado pinaagi ra sa kaalam nga gikan sa langit. Mao na diskutan niya na nga ang kaalam mao na diha pagka mapilawsanon, na ang pagkailog, na ang pagkaputli, na ang pagkawalay sa lingkapaw. So diha day magsukad sa tuang kasing-kasing, diha mo maneuver ang maayong butang para nga mo release diha sa atuang dila nga makapaayo ka sa tibuok lawas. Kung sa di ka importante mga igsoon nga ang kaalam gikan sa Dios, dili gikan sa yuta. Kaya kung ang kaalam nga gikan sa yuta, di dumalahan man sa di dumalahan sa kaaway. So mo create siya og kanang mo create siya og pagkabahin og kasina. Mabitaw na kanang kasagaran sa mga batanon pagtanawan nila. Ala, wa pa ni siya cellphone. Wa pa ni wala. Nakay ba? Nakay pag-indigay sa imong kuan. Pero kung nakay kaalam nga gikan sa langit, naa sa imong ang pagpailog, naa sa imong ang understanding. So salamat kay sa Ginoo mga igsoon nga sa tuang nga mga batanon, kini ko mga batanon nagsubo mo siya. Diha ang importante nga makapugsan siya og pulong sa Ginoo. Pareha sa tuwa karon, nindot kay ni siya mga igsoon, bihira lang ni siya sa mga lokalidad nga ang mga batanon dunay morning watch. Bihira lang kay na siya. Kasagaran sa mga sa unang panahon sa una, damay morning watch sabay ang batanon sabay putigulang. Pero ang batanon nga inisip bihira kayo. Pero unsa siya ka importante kay sa panahon sa pagkabatanon nagtubo siya. Kunya napugsan siya og ingunana. Pag kita na ang matigulang, kita na ang muhamtong,
na natay experience nga unsaon sa pagkinabuhi diha sa iglesia nga naa sa buhat sa Ginoo. So dili na kaayo lisod ang mga tigulang nga budasig ganoon. Kay sa ilahang pagkabatan-on naka-experience man sila. So dako kayo ning kuan sa tuwa mga igsoon. Sa atong giawit ngayon dito nga daghag ginapugas jud kayo ani. Walay delikado. Walay delikado. Pero karon ang mga batanon karon mo ni ang pagpugas nato karon. Kung nakagamit ta diya sa kaalam sa Ginoo. Kini nga to ang kalihukan kaalam ni sa Ginoo. Ay kung kita nga to pasinungtan, dili man man ni. Alam ni pag tulog. Saray gani o sayo kayo gani na siguan ng tuktok siya pay nanuktok siya pay namukaw